Okay. Good morning po, Mayor Baste. Mayor, ang simuhan ko mas sa pag-strengthen sa ato ang peace and order labo na diri sa Davao City since it's your priority no dinhi sa Dakbayan. Wala man tay kinanglan kaayo nga adjustments nga buhaton as of now kay wala pa man ko'y nakita kay as you can see first day of office pamangkit pod nako ni. So mag-observe pa lang ko sa karon. So ang status ko is maintain lang nato kung unsa ang mga protocols na in place na nato sa para diri sa Dakbayan. Recently na nahitabo pod katong weekend Mayor no katong kasama ko dito sa may kamo sa gawa sa bar unsay imong mandate labi na sa atong kapulisan. If you noticed about a month ago, I think Sunstar published it. Nag-ingon naman ko nga mag-implement og liquor ban kay well, dili mo na sa entirely nga mo nang nahitabo na siya because wala kay nato gistriktuhan because we all know na bago ra magutanan po nakagawa sa pandemic and medyo resistant pod kay mga tao nga muulig balay og sayo ba kay ganahan mo laag for 2 years wala sila nakagawas-gawas but I suppose kung striktuhan gid nato ang implementation sa liquor ban nato we can avoid this incidents from happening because when people are intoxicated with alcohol, bad things can happen at any point in time. So mauna, I suggest kuan gyud ta. Striktuhan gyud nato ang follow nato ang kuan liquor ban. Follow up sa liquor ban na Mayor. Unsa ni siya i-amend dato atong kasangtangan nga liquor ban or is it just an executive order po? Dato ang executive order na magyapon maintain na nato sa ato. Until such time nga makita nato kung unsay adjustments. Like I said, this is my first day of office, you know. I have to observe how people react to ordinances, our laws. How they kinahanglan ba nako tanawon gyud. Kinahanglan ba nako tanawon. So you have to give me time. Nay tulubago ng bar owner po kay nay nakalusot nga armas baril sa sulod. I do not really know kung unsa ang action ang take sa police regarding that matter. So everything wala pa mo tay klaro gyud na facts from the police na do na natay kuan pero kinanglan na makuha na to ang ilang opinion regarding that matter kung unsaon po na nila pag monitor ng mga panghitabo. So Mayor, dahil mga department heads na ito, Mayor, nagitang dala sa Office of the Vice President, kung siya ang itong action natin na madali ako? karon na to mga OIC lang usa atong ipang puli niya ato lang mga OIC lang so wala pa man koy makita nga i-appoint na to as of now. Kining mga OIC Mayor from the previous ni siya na mga administration? Yes, so itong rank lower sa mga kuan mga nakalingkod atong previous administration. Kinsa ni sila Mayor or asa nga opisina gikan? Honestly, I cannot remember now pero I think there are four katao nga gibit-bit ni Mayor Inday to the Vice President's office. Unsay mandate mo sa ila Mayor? Mandate sa akin sa mga Katong mga OIC nato. well, I've already spoken during the inauguration na naman dito tanan. If you want to review it, you can. Ganiha po sa ito ang flag ceremony, i-reiterate na po ito. Kung gusto ka makatungog usab, daan ako sa ilaha ganiyang buntag na tagaan na nila good experience ang mga moduol sa gobyerno. Hindi na nila kalisuran. Mayor, do you allow your father to be your political advisor? So far, murag na may panahon kasagaran nga gina stories ko adi man ganang about sa among trabaho man gud. It's about your behavior as a human being dari ani kalibutanan ni not really sa unsa ka sa imong trabaho or sa politics or anything. Mayor, nakadawat to Gaward ng City Health Office sa high coverage of vaccination. Sa ito reaction po? Recommend the City Health Office ever since man pud gyud nga ana magid ang ilang performance labi nato sa polio pud nato. I think I cannot figure out how but they achieved 101% vaccination coverage. So a very performing office in
si Icho. At Mayor, napaka specific directive sa Davos Police Office after sa incident, more police visibility or dapat nganing oras sure na wala yung mga tao sa mga bars? Ito lang, usually alas 12 last order yun na siya. So wala na yung pwedeng order. Niya, alauna, sarado na yun. Maumagin ng liquor ban. So, strict implementation ng yun sa Ilawan. Pero I've already told them a month ago, and that was documented by Sunstar. Mauna. Mayor, slightly nag-increase ang COVID-19 cases na to. Unsay panawagan nimo or mando pod sa atong COVID-19 task force? Monitor lang gihapon sila, kinahanglan monitor sila unya wala may problema kung musaka natay surge kay total vaccinated man tanan, so I presume dili nga na ang kagrabe ang mga cases ba, so dili sa severe cases gid siguro mostly. Unya ang protocols na to in place naman kay naa naman na experience naman nato ni during the pandemic nga katong wala pay bakuna, so in case nga musaka gid siya nanatay mga kabalo na taon sa atong buhaton. Mayor, warning nimo sa mga bars. Natay first offense, bayad ka penalty. Second offense nimo, pwede ka mapriso. Third offense nimo, pwede ma-revoke imong business permit. Mayor, can you express a monthly, weekly, or how often po ang meeting nimo with the media for the updates? Kamo, sa may gusto ninyo. Do you expect Siguro, ano na lang, kung tanaw ninyo na issue ang ato ang dakbayan ng kinanglan o hindi madunggan kung sa akong tanawaan ng pangitabuan or issue. Tuan ako ninyo. dili nimo siya buhaton as like katong para sa imong papa mayor na gikan sa masaanaan or something? Well, kinahanglan pa na i-figure out yun kung unsang klase kay medyo karaan naman to nga kabalo, wala pa ko kabalo, pero maayon tao, naingon na po, mas mo prefer ko kung natay I have a way of communicating to the people so that para natay mga pagkumbalaot, mga ordinansa dili makuratan ng mga tao kay usually nga na man gyud na o kabalo, rason sa police or sa kanang officer na dili sila aware sa balaod, just to give them a fair chance po. Mga tao. Mayor, pwede name kung kinsa yung mga city administrator? Ako ang city administrator is will be Attorney Francis Dayog. Muna siyang kuat. Chief of Staff pa nakikikan sa Vice Mayor's Office. Mayor, before today's first day nimo, nakakabay gusto na i-implement immediately, like a marching order? Wala man, ang katulang ease of doing business good na kung they have to be reminded na we have a law. Ito lang for the administration. Other than that, katong liquor ban, siguro wala lagi. It's my first day. What can I say? Mayor, usap sa pagbuta ng mayor. Wa ba i-record ng pag-abuhaton nila sa imong OPEC? Unsa to? Usap pagbuta na, Oo. wa ba yung mga record sa imong OPEC? Organization siguro. Wala lagi. It's my first day and I come from the same political party and the previous mayor was also in this party, in this political party. So I know really well the administration and its heads. I've worked with them before. Thank you. Thank you.